Dayon ta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta'i singgit, ang Ginoo labing hingpit. Dayon ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta'i sayaw, uulang adlaw. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Gisaulog karon sa atong simbahan ang pista ni San Lorenzo Ruiz de Manila ug mga kauban nga mga martir. Mga 1637 ni sila na martir dito sa Nagasaki, Japan. Niya mga Dominican priests ang iyang kuyog. Ang iyang tatong gikuyugan niya nahimo niyang kuyog sa martyrdom. O natawo ni siya mga 1594. So naas edad niya mga 43 or 42 years old. Doon na ni siya ay asawa, naasa ni siya ay anak na 3 ka buok, 2 ka lalaki o 1 ka babae. Ang tingali ito. Iyang gibiyaan ang tanan kay nisunod siya sa sugo sa Ginoo sa paghalad sa iyang kaugalingon aron pagsangyaw sa atong pagtuo dito sa Japan. Atong iampo nga kita mga Filipinos maliwat unta ta sa atong unang santo, si San Lorenzo Ruiz de Manila. Labi ng ato mga leaders nga andam untang magantos o magpakamatay para sa kaayuhan sa atong nasod, labi na sa tibuok kalibutan. Ang ato sang mga benefactors and donors hatagan unta sa Ginoo sa kalig-on sa pagtuo o katumanan sa ilang mga plano o mga buluhaton. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, sa among pag-alagad kanimo, ihatag kanamo ang pagpailob sa imong mga balaang martir, San Lorenzo Ruiz ug mga kauban, kay sila nagilutos alang sa kaangayan, bulahan sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Mga batan-on, pahimusli ang inyong pagkabatan-on. Paglipay samtang batan-on pa kamo. Buhata ang gusto ninyo ug hinaot nga maangko ninyo ang inyong gipangandoy.
apan timani nga hukman kamo sa Dios sa inyong pagabuhaton. Ayaw itugot ang bisag unsa nga makapaguol o makasamad sa inyong balatian, kay dili kamo magpabiling batan-on sa dugayng panahon. Busa hinumdumi ang imong magbubuhat, samtang batan-on pa ikaw, sa dili pa moabot ang makasubo nga mga adlaw o katuigan nga moingon ka na, wala ako makapahimulos sa akong kinabuhi. Niadtong panahona, hanap na alang kanimo ang kahayag sa adlaw, sa bulan ug sa mga bituon, o kanunay lamang magdag-om ang adlaw alang kanimo. Niadtong panahona, ang mga bukton nga nanalipod kanimo, mangurog na, ug ang mga tiil mo nga karon lig-on pa, kabsa nag-umoy. Diyutay na lang usab ang ipon nga iusap mo sa imong kanon, ug mahanap na kaayo ang imong pananaw. Mabungol ka na ug lugos ka na gani makadungog sa hinagilis sa galingan ug sa gitugtog nga huni, apan mumata ka bisag awit lamang sa langgam. Mahadlo ka na sa mga habog nga dapit ug peligro na alang kanimo ang paglakaw-lakaw. Maputi na ang imong buhok, maglisod ka na sa pagsuroy-suroy ug mahanaw ang tanang pangandoy. Muuli kita sa dayon tang puloy-anan ug may magbakho niya diha sa kadalanan. Mabugto ang platang kadena, mahulog ug mabuak ang bulawang lamparahan, mabugto ang higot sa timba sa atabay, ug madugmok ang tibod nga sudlanag tubig. Unya mo pauli sa abog ang atong lawas, ug ang atong espiritu mo pauli sa Dios nga maoy naghatag niini kanato. Wala gayoy kapuslanan ang tanan matud sa maalam. Ang tanan walay kapuslanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abog. Nagaingon ka balik o mga anak sa mga tao. Kay ang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, o ingon og usa ka pagbantay sa gabi. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. gitapos mo sila diha sa ilang paghikatulog. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong balili. Nga sa kaadlawon mo gitib pag-usab. Apan sa pagkagabi malarag,
ug malaya. Sa tanang Panahon o Ginoo, Ikaw ang among dalampanan. Tudloy kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw. Aron makakabot kami og kinaadman sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanos apa. Kaluy ang imong mga sulugoon. Sa tanang panahon o Ginoo, Ikaw ang among dalampanan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaingon ng Diyos, hallelujah. Pagdaingon ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Og nahibulong ang tanang tao sa dakong gahom sa Dios. Samtang natingala pa ang mga tao sa tanan nga gibuhat ni Hesus, mingon siya sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kalimot sa akong isulti kaninyo karon. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao. Apan wala sila makasabot sa kahulugan niini. Gililom kini kanila aron dili sila makasabot niini, og nahadlok sila nga mangutana kaniya mahitungod niining butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Padayon nga naghisgot o nagpahinomdom nato ang atong unang pagbasa kaning basahon sa Ecclesiasticus or Book of Ecclesiastes, kabahin sa atong kinabuhi dinhis kalibutan. Matod pa niya, pahimos samtang batanon pa ka, kay kanang imong lawas nga gamhanan pa kaayo, makadagan pa, makakita pagtarong, tinaw pag mga mata, ligon pa, imong tiil, imong bukton, moabot yung panahon nga hasta imong ngipon, mahurot na, hasta imong mata, di nakakita, ng imong kamot, di na gani hapit kakupot, kaya magkurog-kurog na hastang imong tiil. Nya ang ending sa iyang pamalandong aning atong kinabuhi, wa gyud kapuslanan ang tanan. Ang tanan kuno wa gyud kapuslanan. Kay sige kag pakaon, sige kag atiman, unya ang ending ra dili nimo mapahimuslan ang imong gikaon ug ang imong giatiman, kay mag-anam manggitag ka matay. Okay. Lingian ang imong tupad. Ing na wa gyud kay kapuslanan. Bitaw, way kapuslanan. Siging balik-balik kada adlaw, trabaho gyud, manag-away na lang tani itong trabaho.
sige kunuhayng pakuan nga ako gamhanan gyud, ako naadyo ko'y authority na nag-away na ng ato mga leader sa nasod, leader sa simbahan, kay kunuhay naagid sila'y power, naagid power. Ang pahinomdom sa unang pagbasa, ayaw kalimot, moabot yung panahon, wa na gid na'y kapuslanan ang tanan. Labi na gyud maghigda na ka nga bisan gani pagtakilid di na kakahimo. Oh. Wa day. Wa mo'y nakitaan mga tao nga di na gani katakilid, din ang gani kalingkod. Bisan paglingkod, di na kahimo. Higda na lang. Bisan gani pagladok sa tubig, di na kahimo. Nya, mao ni atong paningkamutan, mao nay sigihan atong away, mao nay atong focus ang pagsigig yung pahimos aning lawas nga moinding ragway kapuslanan. Matod pagani dire, gipabalik mo ang tao ngadto sa abog. Gitapos mo sila diha sa ilang pagkatulog. Sama ra sila sa mabalhinong balili. Kanang mga balili ba nga karon green, ikasunod brown, mura sag buwak na karon mo bukhad, ikaugma matay. Wa gyud kapuslanan. Sigig paningkamot. Ang uban mangilad na lang, ang uban mag-smuggling na lang, ang uban ninda na mga siyabo, aron lang yung kuno mabuhi. Pero wa gidi ay kapuslanan. Kanus aman mahimong mapuslanon kining lawas nga lumalabay. Kanus mahimong mapuslanon ang balili nga lumalabay. Kanus mahimong mapuslanon ang buwak nga lumalabay. Kanus man kung atong gamiton para sa kaayuhan sa uban. Ang buwak nga para ragid siyang kaugalingon ang iyang beauty, way kapuslanan. Pero kung ang buwak atong i-decorate din sa simbahan, o tanawa atong dekorasyon, dugay-dugay naman ang gibutang, okay pa di na. O okay kayo eh. Pero malaya raning buwaka. Pero og imong mapicturan ang iyang naagian nga pag-decorate, makaingon ka, hala, kanindot sa dekorasyon. Bisan pag 20 years, inigtanaw nimo, hala, nindot tagis dekorasyon. 50 years, igtanaw nimo, hala, pagkasal nako kanindot sa dekorasyon. Pagpista namo kanindot sa dekorasyon. Hangtod na lang nga mamatay na lang kag tinanaw, naalang yapon ang kanindot. Kaya nga naman, nagamit siya para sa kaayuhan sa uban. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na nagamit ka. Ing na kano, nagamit ka. Ha? Kamong mga asawa, nagamit pa mo sa inyong bana. Mga naong ninyo, dinara. Ako, magkatawa lang ko kanang ginamitay ba? Uy, kusog na kuno kay mangwakli mga animal. Ayaw mo pang wakli, ipagamit, samtang magamit pa. O kamong mga bana, hapit na rabasan mo, o saman, nagamit pa mo sa inyong asawa. Ha? Oy. Mauna din niya may daghan din mo anhi nato. Ngani ba? Sigig pangayo, siging suwat, murata din DSWD. Ako silang giingnan, kanang inyong lawas nga lig-on kaayo, may pa kay mong mulakaw, gani, maghimo pagbata, sige pagkamabdos. Inig kamabdos, kita na sa hangyoon nga, paadtoon sa ospital, prenatal, kita gyapoy gasto, na ay iresita, kita gyapoy anhion. Naku, kana bang inyong buhat? Wag yun mo'y kapuslanan. Magsigi gani kag pangayo, mura ra kag parasite, kanabang tanom nga parasite, kanabang gasalig lang sa iyang isig katao, sige lag pangayo. Unsa magisakto? Sige hatag yun. Mao na lagi ang balili, mapuslanon kung imo siyang gamiton pagpakaon ngadtos mga hayop. O bisan ganig i-decorate, iparis nimo sa buwak. O di ba? Nindot mo na tanahon. Imong i-landscape sa imong tugkaran. O
Nindo tanaw. Pero magsigi lang nagpangayo, gausik lang sa kanini ang nutrient sa yuta, labi na yung musagol sa imong uma, gunahan na iiksa nas kayo. Kay maamong hastang tanom. Karon daghan kay tag mga tao nga way kapuslanan, sige lang pangayo. Lingya imong tupad. Ina sige kag pangayo. Naidaghan. Na magani uban mga professional gyud kaayo. Mga professional. Nyag dili pa gyud nimo tagaan, mangawat. Kana day mga smugglers. Di na professional ang kasagaran. Nganong ila mang gismagol, kay mangayo sila dagkong kwarta, kay ilag yung pahimuslan ilang kaugalingon. Nya kay naman sila yung mga kontak, magsmagol. Nya dili day na pangayo. Pangayo nga pinugos. Kana day mga kurakot na to mga officials gobyerno og dinhi sa simbahan. Wa day na sila magdispalkog mga dagko kay kwarta, kay nangayo sila og katagbawan sa ila rasang kaugalingon. Maubitang mangurakot, bilyon-bilyon ang ilang kurakot, milyon-milyon. Sila rasay magunay-unay, away-away. Nya kita din himoy nga among pagkawa gyud mga batasan. Nahibawa mo na sila unsay ilang gipangawat. Dili na ta mga buta, dili na ta mga bugo nga di ta kasabot anang ilang obra diha. Dili ta mga tao nga mga buta, pero ila ginang kurakuton, kunuhay naka-ilad sila nato, lipay kay sila ana. Pero wa gyud sila'y kapuslanan. Wa. Bisag kamo. Di mo mangilad. Ako, di ko mangilad. Pwede. Pero ako mangilad ano itong pagbaligyag slat. Kamo mo'y nangilad na ako. Nga naman, wa man mo palit og slat. Nya mingon nimo, way kwarta pa dire, wa ka mo ana mamakak. Unsaon man na inyong kwarta? Para inyong kaugalingon, ipalit og balay, ipalit og yuta, ipalit og pagkaon, ipalit og mga vitamins, ipalit og tambal. Mao nay gihisgutan sa unang pagbasa, ang atong kaugalingon mag-anam gini siya kaut-ut hangtod gyud wa na kay kapuslanan. Nya kun ang imong kwarta imo ra nang gamiton diha sa way kapuslanan, wa gyud nay kapuslanan. Our self has no use. Wa gini maayo nga mabuhat kung kanira gi atong atimanon, ipaambit nas uban. Mauna si San Lorenzo Ruiz ug ang ubang mga martyrs, ilang gigamit ang ilang lawas aron magpakamatay para sa Ginoo ug para sa atong simbahan. Perting ninduta ana nga buhat, magpakamatay ko para sa uban. Mao sa nay gibuhat ni Hesus. Matud pa niya diri, ang mga tao sa itong ebanghelyo niingon, ang mga tao natingala kaayo, nahibong kaayo sa dagkong mga gahom nga nigawas ni Hesus. Pero gibutang din diri, pero samtang natingala pa sila sa tanan nga gibuhat ni Hesus, si Hesus misulti. Ingon siya, ayaw kamog kalimot sa akong isulti kaninyo karon, ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao. Unsay pasabot ana? Nga bisan ako gamhanan kaayo, bisan ako tan-aw ninyo murag invincible, kay hasta yawa akong papahawaon, hastang patay akong buhion, ang mga masakiton usalang kahikap, usalang kasulti ayo dayon. I am very powerful, infinitely powerful, almighty. Pero ay mo kalimot, magpakamatay ko para ninyo. Ninduta no? Timan-i nga bisan ako, moingon untang ato mga officials gobyerno ba? Timan-i ako, presidente ko, senador ko, congressman ko, unsa pa nang uban dia? Gobernador ko, mayor ko, kapitan ko, sa pamailaing elected. Barangay konsehal ko, na ako'y gahom, apan timan-i ninyo, andam kong magpakamatay sa pag-alagad ninyo. Sus, makaingon kita, sana all.
Pero unsa may gibuhat sa kadaghanan karon, kitay gipatay. Daghanang nangamatay o hapit na mamatay sa gutom sa ato mga kaigsuonan kay wa na kunoy budget para ipablibre nga tos ospital. Nganong wa nay budget na bilyon-bilyon ang nangawa kunong kwarta. Sila ra say gasulti ana, naa sa social media. Ako usara sa kusmutan-aw ana, magpanglingo-lingo ko kung tinuod ni pasti lang luoy. Nya moari sa kag simbahan, adto kag mga parokya na tinuoy office sa Caritas pero wa say ikahatag. Uga na ba? Uga. Ngano man minus kunong kolekta. Ang kuyaw, kung nabag-o ang among mga sakyanan, nakapamalit pa mig yuta, nakapagtukod pa mig mga balay, kaming mga pare. Unsa man sana siya? Pangilad gihapon. Ako susiha ko ninyo ha. Ug wa na ko nagitabang sa mga tao kaning atong kolekta dinhi. Wa na ko tumana ang purpose sa atong mga slots sama ng SBF DAG. Para unsa ning atong SBF DAG? Para nis kumbinto. Tagpila ra ni siya? 500 pesos. Kung naa kay 500 pesos, gusto kang mahimong mapuslanon, ipalit na lang nag SBF DAG aron nga maggamit na para pagbayad aning atong kumbinto. So nanatay halin nga 39,520 slots sa atong SBF DAG. Nya napay 20,480 ka slots nga available. Pagkanindot unta kun ang tanan ninyo nga ni-view nako, ang tanan ninyong nag-follow nako karong buwana mopalit lang mo tag sa ka slot kining 20,480 ka slots. Napaka ni sunod buwan. Wa na nawa na gyud. Sige lingya imong tupad. Ing na palit batag 10 minus o sa kaslat. Ing na palit tag usa ka slot. Ipadala na GCash or Palawan or sa atong bank account. Pero alam mo pailad kay nara ba say nagpadaan nato dinhi didto mapunta sa scammer. Ako lang ning i-mention ha kanangan nga Rosemary kung doon na pa kay kahadlok sa impyerno, kuno nga na intaw ng imong sigig pangilad sa mga tao niya, gamiton pagid nimo si Father Siano. Rosemary, bantayan na ninyo nga ng Rosemary. Dili na lang na nato ikiha-kiha diya, kaya huwag magyapon ay kapuslanang kaso-kaso. Basta nanay mo communicate ninyo niya ang GCash, Rosemary or laingan. Ang ato dinhi, Father Crescenciano Obod, Bernardo Jacobi, Remedios Ocaba, Hinara Laborte, Edna Barosa, maoni ang mga ngan. I-flash na nato, inikanta sa offertory song sa atong online mass. Kana lay sunda ninyo. Kanang Rosemary o unsa pangan diha, ang Ginoo nay mag-igo nila. O pag na sila mahadlok sa impyerno, wa lagi ni kapuslanan ang atong kinabuhi. Nya mag-scammer lang kita, mangilad lang kita para lang sa kwarta, way samot gyud pagka way kapuslanan. Salamat sad sa namalit sa atong CTU kaning atong CTU para nis atong panghatag og bugas karong buwan sa Oktubre para sa atong mga kabus nga pamilya, 5 kilo packed rice, mga 3,000 tingali na ka mga panimalay or pamilya atong tagaan. Unya ang ato sa mga batanon maghimo sa silag Parish Youth Day karong October 4, dako-dako sa budget, abot sa nag mga sobra 500,000, mga 700, 800 ka mga batanon kuno magtigom dinhi. Nganong ato man ang gitugot para sa mga batanon, may na lang na sila'y overnight activity nga nakasintro ang Ginoo. May na lang. Di ba? Kaysa ang nakasintro, cellphone, TikTok, unsa pa nang uban niya? Disco, gimmick-gimmick, tinukhangay, kuyog-kuyog sa uyab, ngadto sa hagunoyan, ngadto sa kasagingan. May na lang na, manglingkod sila dinhi, magsayaw-sayaw, magampo, maminaw og mga speeches sa mga maayosan nga mga speakers, kanindot for the Lord.
gastuhan ta na. Sobra 500,000 ang atong budget ana karon. Pero ato nang buhaton, anhin na nato kuhaon sa CTO MM. Pila na atong halin? Gamay pagit in taon kaayo, 12,754 ka slots. Naapay 57,246 slots nga available, tag 100 pesos per slot ra gini siya. 100 pesos. Akong usbon kamong naay 100 pesos, kung gusto mong mapuslanon ang inyong 100 pesos, ay mong pagsigig palit og pagkaon karong buwana. Spare ang usa or duha ka 100 pesos, ipalit nag CTO MM. Mahimo dayong mapuslanon. Kay kung para ranas imong kaugalingon, ipalit og load, ipalit og snacks, ipalit og unsa pa diha. Wa lagi na kapuslanan. Mawa lagi na. No? Pero dili na ninyo himuon ana, itampo ninyo dinhi, magtan-aw mo sa atong kumbinto, porti ng nindota, hangtod na lang mo mga matay, ihayaon na mo, dadon mo diri simbahan, ang inyong kalag mo, tan-aw lang yapos kumbinto, maingon lang yapon mo, inigdaga na sporlon ngadto, gatungtong mo sa atop sporlon, maingon mo, nakatampo ko anang kumbintoha. Pag atubang ninyo sa Ginoo, maingon ng Ginoo, pagkadaghan sa imong gipalit nga slot, nagtukod kag balay nako dito sa yuta, sulod naris akong balay kalipay nga way katapusan nga ako'y gatukod para nimo. Nindota no? Sana all. Sige, lingay mong tupad be. Ing na ato na ning ihurot og palit og slot aron mapuslanon ta. Kay di ta mo palit og slot, wa gitay kapuslanan. Way kapuslanan. Sige, manindog na ta mga mapuslanon. Mga igsuon, dad-o nato ang atong mga pangamuyo uban sa mapaubsanong kasing-kasing ngadto sa atong mahigugmaong amahan. Muingon kita, amahan kaluy kami. Amahan kaluy kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mupakita kanato og tataw nga panglantaw sa mapailubong paglahutay, taliwala ni ining kagubot sa atong panahon karon, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang kalinaw o panag-uyon, magahari tali sa mga kanasuran, ug sa tanang katawhan sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga makaamgo kita, nga ang matuod nga kahalangdon, wala diha sa gahom ug sa dungog, kundili makaplagan kini diha sa pag-alagad sa uban, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang mga masakiton, maghiusa sa ilang magiantos, ngadto sa mga pag-antos ni Jesus didto sa krus, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang mga matuohong nangamatay, mahimong gawasnon gikan sa ilang mga sala ug makatagamtam na sa kalinaw walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Makagagahom o maluluyon nga amahan, dawata kining among mga pagampo
nga gituboy namo diha sa pangama ni San Lorenzo Ruiz imong martir, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, nangamoyo kami tan-awa nga mapuangoron kining among mga kahalad aron kami nga nagsaulog sa pasyon sa imong anak og linamdagan sa panig-ingnan sa imong mga martir San Lorenzo ug mga kauban, makaambit niining misteryo dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaak kaninyo, Manasab kanim. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si San Lorenzo Ruiz ug mga kauban sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik gani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay nahinumdom sa pag-ampo kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, kanila ni sa mga kauban ni San Lorenzo nga mga martir, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man tanging harian ang kahulugan, himayan
Ginoong Heso Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaw sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, panipamulong lamang mamaayo. ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. Ginoo, itugot nga kaming nakakaon sa mahal nga lawas ug dugo sa imong bugtong anak, niining paghandom namo sa imong mga santos Lorenzo, Ruiz ug mga kauban, magpabilin pagpuyo diha kanimo uban sa makanunayong gugma, aron gikan kanimo mabuhi kami ug nganha kanimo makapauli kami. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalig-on sa pagtuo ug mao ni maghatag og kapuslanan sa atong kinabuhi. Atong ihalad ang atong kaugalingon ug ang atong mga grasya alang sa kaayuhan sa uban. Salamat sa mihalad sa ilang mga grasya nga hinato pinaagis pagpamalit o mga slots. Atong padayonon ang pagpalit sa atong SBF DAG
tag 500 pesos ra ni siya. Nya naa say 16 slot challenge ani nga tag 8,000 per challenge. Ang ato sang CTUMM para sa atong pagpanghatag og bugas og pagpanukod og balay puhon tag 100 pesos ra ni. Nya naa sad ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. Atong pakpakan ang namalit nato sa mga slots. Salamat kayo. So mo na no, pahinomdom ang mga event karon nato, Archdiocesan event nga moapil pud ta mao ang AGCA or Archdiocesan General Catechists Assembly karong Lunes, September 30 adto sa Mega Dome sa Toledo. Iampo nato ang mga more than 5,000 ka mga delegates, mga catechists tibok Archdiocese. Ang ato dinhi sa atong District 8 na ay mga almost 400 ka mga delegates nato. Adto mi didto magtigom anang adlaw. Iampo nato maayong panahon o magmalampuson unta malikay sa mga kadautan o mga disgrasya. Ang ato sad nga pista dinhi magsugod ang nobinaryo karong October 3 na atay motorcade niya ng adlaw human sa alas 6 nga misa niya inika October 4 mao ang Paris Youth Day, overnight na nga activity sa mga batanon anhi sa atong tugkaran sa simbahan. Nya dayon musunod mga nobina na no. Tan-awa lang niya sa atong program, magbutang sa tag tarpaulin ato sa nang i-flash dinhi sa atong social media platforms. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanin. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Give